So gasuri-suri mi din karon sa daplin sa kalsada. Mura ra. Pa karon sa tanan sige ra kag higda. Sige ra po. Magkisda. Tapos libunan ng ahoy. Oy nangadto pa dayta sa tatay akin ipakuha ra kuno tong kahoy dito. Mato pa. Wala gawa ng tayo mo. Untay motor. Imo magiligog imong motor. Di kitog na wag lubot wanay ngandar. Ang isang motor mga kaagtang kay giligo man so motong wanay ngandar. Ay na pala sa ginga kay mura man upuan. Ari, guna-guna mi din. Anha mi magkabo. Tubig. Pwede na masatiwin na oh. Wait na po sir. Wilson. Ano ba yan po si kuya? Tingog dahil na. Lapit na naman ang police station. Lapit na. Gipinturahan ng puti. Look like view there. Nabidyo wa man ato agi ah. Okay. Amin na oh. Kami nakatiran kung Agad nag among mga naong. Wa na may arte-arte. Wa na may arte-arte kay manghagdaw pa man mga kagtang pero ni ko man panghagdaw. Balik na po. Balik na po sa pampagwapa. magtago na sibok ko. Aw na ang siguang. Luta kayo ag ano. Kahoy tanaw mo. Lut kayo siya. Nice sa view. Ano na naman ay kalingawan? Agi na. Majuara. Lope ka pa ani nagpakuan ba pane. Ako man ka na naman kron. Oh, way gasto, way abono, way guna-gunan. Pira no. Ha? Bawat limpyo ra. Basta maghago na mga programa, kuha na. Wala maka sinako na. Lope palagi hinuin nagpaani. Agi apil ni mo dito ate ganina. Oh, mao na ni. Lodog honti. Noon na ni.
Hi mga kaagtang mo ni trabaho sa probinsya. Ano yung trabaho din yung mga kaagtang. Ugwa kay inanihan, wa kay saya? Hindi ka magtyaga. Ugwa kay basakan, mang hagdaw na laman ka para makahumay ka. Kasagaran gud sa mga tao ingani gyud buhaton dinhi. Way mga basak pero daghan kayog mga humay. Lupit pag nagpaano. Oh. Ani ra may magbuwa dinhi. Human pagaling na. Oo. Tinuod jud na nga humay. Tinuod nga humay na pud Napigimik na. na yung mama nga wa pa na si Jain Tao nakapanghagdaw og balik. Takigan mo ko. Nagmiag na yung tao nagnaong sa mama. Naglaw baswang. Ay, taga-taga. Ana, Win. Tingbon laman na tug mahumana ni Tersiron. Oh, anha na punta magpagwapa on jagwa na ihagdaw nun. Di magbalik-balik hangin te. Limbo lagi. Ha? Oh, Sa utruhan na po na nimo. ade na. Ano, labay mo ng pako. Na among bata nga gamay. Di na ra ba ni sa mo ila? Di na mo ila no. Mama, nagpasyal-pasyal si mother ng ukay. Sumi na palit. Okay na. Oh, sa HM. Oh, ingabot ko lungsod pero agaw. Ade okay itit. Ano Bartil. Oh, bartil. Pera. 99. Na dito daghan ma. Na dito. Kau. Ako ba? Okay na. Dito. Okay lagi. Pakitaan. Nindot ka do. Hinot lagi. Hala, aglun rin susah. Ang sino ba ba? Uy, haba ito bang ano? Kana. Dan naman na. Ada dulu eh. Amay. Isandad sa luta. Salamat sa tamsak. Amian ko kayo na ibul. Nagalaag-laag kami. Sukod-sukod na sila. Taas ka lang. Buwan na na imulupot-pot. Nangakuha ka dyan mo na. Put-put ba ka? Wag na nila, ho. Diha mo tawag diha ana. Si mama na may pasuoto na na. Data. Ikaw naman lang. Kung jakot dan man ning manaog ka ng bukod. May ngopot-pot. Ning pot-pot. Ay! Di may bolsa di ah. Aligihon. Yung anong atubang mo na nga rin? Oh, lagi. Nag-videohan. Lagi tayo. Aligri mo, good mo. Malas gawa. Ano ba? Mga hinayay. Daot daw. Nagpalit. Nandiyan isang usbon. Ay, ito naman good na. Tukdan ba? Tukdan. Kaya taas na magkadong. Minta, bukad ka ning. Hindi kay pencil mo. Wala naman ka. HM. Ha? HM. Ito sa taas. Tay blue ani. Nindot. Ano lagi ko blue ko. Naganahan sa pink. Murag pot-pot. Murag pot-pot ko. Pot kunumbakag. Uy, unod. Pulos boko. Unsa man ang put-puta nga puro man. Bakagan gani kanang bukugon, babukugon. Bukugon bigo lang put-put bakagan. Dali ra pud siya ka bulag. Ada usba dyan naman kay may kang pot-pot nga bakagon. Dito manggod ko dire dahil lapos mandito dai mura naman nag
Umpot. Saan magkukuha ni kay Naibol sa ba? 99. Nindot, uy. Sa H&M man nindot di man jud ay nga kanang sinuot na ba. Kuan ra wa na nahalin mo ila na lamang gibarter. Aga, kay naibukbukogon siya. Ka ako meron. Ugaw. Kuha atong kuranan dito ka. Para naman okay ra na ho niyan tapos. Habang palutan ng dito. Pero di na ko bagay nga kay karon na mura kog may kwarta mo pa-check up kag dami ko. Man ipagputut niyo. Ani, roller. May roller wawa, may roller. Study na. Nakada na. Pilan ka na. Yay, guna na din. Ayun ba, yan. Mabilitid na. Bukton. Ya eh. Ayan. Tidak, bukton. Loni. Ano ra ko ina? Ilan ko na. Karon. Alang lang. Sugo. Ikaw gunit. Taro nga ko, boss. Dali! Lingko ka na.
Wa pa dito balik sa dito ang mga ano. Uy, bawin na sa Sara dito pa naman. Doon nalagay ko sa atin. Masuk dari bekas ada yang tay-tay. Ito rin. Surah. Sama dia. Tuloy na. Tuloy na. Len. Tamurig ka, tamurig ka dito. Apa kaya naman ko? Gikan mi naglaag karon pa mi kaabot diri sa balay. Ganahan gid ko kanang may mutan-aw ba ni mutamsak. Sa may tan-aw mo. Sa may tan-aw. Nagsaon din na? Nagsaon man. Dili sa ligon. Pagunong. Pwede wala ang pupung tayo. Iban. Kimo po ko kidban. I can put the sky. Ay mo ni ang ipahidban ni minisuot ni mo ana. Da magmidyas po kag
Sura na naman ang mata mo. Hindi naman ko ka-shoot sa dago. Nagkuhan lagi ko kay di ko ka-shoot. Saan man na. Kasi sa pang... Uy! Gamay ako sa bangag na yung kapangag. Hello! Nahi may mga kaagtang kay ikan may galaag-laag. Okay. Kapalit mi og sinina nga kay ukay. Gi-repair na ni mama. Na mama nagatay. Kay kaya ko taas daan. Password na nga naman di naman ko password ma. Uy, gida. Agoy. Sana! Yang! Yang! Oh, headband. Dali yan na! Or that ang tahi-tahi sa si bantay ni Ayra. Basta na rin. Alam mo yung batiwan. Hindi sa bahan sa ampun kay maanan. Kung ibilin ko dari day. Sa bilin ang maanan. Kaya awan ang mga anak ni ate man, no? Hindi, dyan ko ba kay
Tarungan lang ito. Lami na rin panghagdaw man. Lami na rin panghagdaw ba kay kuan na tandong. Kuman siguro maangay sa tuan dahil sa kantin. Magpangalit ko lang lahat ito. Magpangalit sila na. Na dahil landay. Ang maliit ako. May dramang gud siguro ng kamay. Ay, Ay. Ito ang murag baga ra ka diri man. Maduha pa man ni. Really?
Sayang ang dalawa. Sarap pwede pwede sa atin mo kasi tayo dito na. Oh, lagi kanina na lang. Hindi, ano na. Okay, buklot mo na. Dahil hangin, ito sarap ko lang. Dito sa nga. Kaya si Jinjin. Kanang itang bata ko, ano ka na? Wala, nandun na silang bahay ng habang. Doon, kasi doon Asa may nang sa bills. ha? Ako na school doon. Doon na pa ilang kalunan. Nasa Ito yung naluluhan. Ito na ilabos din sa Asa may ilang kalunan. Doon? dos. Dos? Yung sa anahaw. Yes, yun na yan. Jinjin ka naman sa. Sara. Ano jinjin sa. Kukun. Doon lang na si Jinjin. Mas okay. Ay, basta. Yung sunod ko na. Hmm. Naman, okay naman sila. Okay naman sila. Nag-anak ko lang ng golf. Di anak ko dati. Ano naman ito ng Singapore? Ano naman ito ng Simba? Sa mga anak kay Ito ko nung idugang ilang manila. Maganda ka rin. Anong laki sa'yo? kasi ano, Anong bes? Ayaw. hmm? Ito kasapos ko ng kamara. Basta ganito natin. Ito anak ng aparti. Ako din baki. Ano galit ko na produce mo? Ano ito yung ugangan sa lahat ng katula eh. Ang pagaliha ko. Ulit naman ang pagaliha. Sabi ko naman sa daw na wallet sa card card. Huwag man na makasal. Ano, kung ano naman wala. Banan-banan ng radyo ng repeat. Basta naman po rin. Ako ganun limang ganun po ang ngayon ang tungkol sa
Kuan siya kung tayo. Oo, masuk ka na kung itong kuan ang tubig. Kaya po, wala ko naman. Kung paano naman ako sa bahay. Gusto ko ulo. Unita lang! Ganahan mga dos kasada suwilin mag adto dua ay batas kasada. Lang, may panusawa! Wala naman isakay sa bike. Lang! Manong gram naman ang lakas kasada. Wala na milas. Ako na nas kasada magpulo. Ili ka buwi ana, dito nas kasada. Ina to kuda sa dilados kanina. May kaligan po. Nando pro. So sakit. Natugalunukan. Wala na mga tuloy ha. Medyo mag-andong yan ha. Nagtuos ko mo kayo ng patilaw na ko. Nagtuos siya na bro. Kamang naman. Ilaw. Hindi ko naman yung pilihan ha. Okay. Sarap ka dito. Way ang simbahan kahit sa reaction. Asa ka bang tayo suwili na anha ka ng singkong? Ano ba sa singkong ko to? Oo. Lampay ko yun. Nagsilili yan na. Wala. Lagi mo nagkamang mo. Ako sa simento, pinchok na kanat ko na karoon. Lakaw. Puno pa sa puno na may ilang barangay. Kasi nagsuot dito sa ha? Wala mo ka nagsusulat niya. Kasi nagsuot. Ang sagot na Yan. ako na bagay ko sa kanya. Ako na po sakit na. Yan. Lungkap kay. Sige naman tabako. Kawawa man gazod ka. Duro ko sige reklamo diha. Bawa bagdi ka sakiton. Ganahan nagazod ko ni Zamano kay sa una di jud na man po ma. Jud na sa po ma. Puro kasi ni pasagdan binangon ka po ana. Nay. Karon. Hasta kadlawon. Inigbako dyan na ninsa. Mukuan dyan na sa diha. Kada kadlawon dyan na makanin dyan bangon. Makanin sa orasan. Ano siya? Usak na po. Hindi ko ano na makalimit ko. Kaya ito. Ano sa diha? Kita, bukit. Minawan sila sa araw sa ito. Tidak sito. Murag bawo, ko kanya sila nga murag bawo. Ano po kapantay? Mampu dyan sa akin. Ano dyan yung gikon dyan. Kubuntag sa ito, bakit? Usa na mo bakit na. Kuan sa dyan sa diha. Diyan ko ko. Okay na mo diha. Pagkali mag-devotional ko. Ano dyan ay amo sa una ko?
Unang doon ka agad pasensya sa pagkakas. Ito lagi, ampo lagi kanunay kung masakit pa. Ikaw man dyan kaingon ba? Nangyani ko kanina, nagbatik ko. Di mo kung ano dito ampo. Ito, minsan. Isa ka dyan na zaman ito. Wala dyan na siya. Ito ba dyan na mga malulog ka dyan ko kanina. Wala dyan na sa buhay. Kung na za pwede magmulakaw, magdi kasi kung mumata. Oh, manggazod ko anam. Guys, sarap ang uy. Igawa sa ilang. Malakaw. Para ko yun. Kasi nga yung nakakasal. Malakaw ka rin. Sakot lahat. Pagkabihin. Pagkabihin. Diba, ulit sa sasak na karoon. Awan. Kandog na po ng kaputol. Wow. Ang matagaling. May kulang na bata. Arab nila. Lamay raya oy. Matulog nila ko. Ora katawag ko nga na oy. Pero sinito eh. Wa ganit sa pagpo. Silahan. Umana lang na si Kriya sa eskwela. Siway sa pagpo. Takbo sa eskwelahan. Sige, siya. Balik ang palit. Balik ang pili ang palit. Kaya natagbo ka grade 7, BG. Pasaan ko yan. Hindi ko saan matawag kung sumot ko. Wala na may kailangan bata ko. Padat ang kinapukong kanang magkubag, mga kubag sa eskwela. Bawal ka dahil. Yaman yung bawal yun. Human, Bawal mo ko mahap. Ano yung bulo? dudad, saging, putong, putong na lang ba? Ang harap sa Jimmy tayo sa putong, kurahan na bulok. Mahal kayo hubugula. Di agad ang kamot mo, di ba? Sa taon mo kusod mo dyan. Kuwatos Manila. Wala ko pa man. Pangutan na mo. Dili ko lang. Kasi man, kasi may ihugin na lang sa eskwelahan. Wala ko kayo, kada sa mga kapatid kayo. Ay, kasi na. Bawaan ko ng bunot. Buntan. Lahubog lagi ko. Nakatulong pagtigbas. Hindi. Ano? Para patuhan naman ang Philippines. Sugo.
Wala ganda. Alikon, magkanina pa. Dagan ka na tuwayo. Dagan ka na tuwa din mo na sa mahyon. Ikon, oh, ikon. Oh, Ilang ilisan. Sa mga bata, sabihin naman. Sabaw-sabaw na agad sa'yan. Bawa amahan ni DJ. Ipag-graduate na po si DJ. Isay po na. Oo, baka na may pamilya natin. Yan na po tayo kami mga kay. Ang batsi. Kaya mahal na kami. Pero bagay. Nasuko. Basta magkanaan sa ang sila. Never born. Wala na sila na po sila. Basta na sila. Basta lapo na. Ako din yung mga bata. Ito, buto na. Ako alam. Usang ka-eskwela. Wait, wait. So, kulit yan na. Yan, nag-iisa lagi. Asin ko kung nga na. Kasi matubag-tubag sa isang kuya. Nag-iisa ko siya na. Kasi hindi dyan matubag-tubag ni Aki. Oh, pagkasulit. Oh, biglang nalulit sa inyo. Nag-iisa ko siya Ipot-pot na sa kaya gadot tinugan. Tanda ba yung bisinya? Ang kasi Kristito. Anak na. Ano naman po lang. Yan ang kada sa baby mo ang nakapatulog. Papalit mo. Namaon na magating mo. Ang mo yung baby. Papa mo kung ito mo. Tapos mas araw na ng kana magpakapaura diha. Kasi Balay pa kayo ay siya. daw. Ilan di ka? Ilan man nabisi ka mo bantay sa bata. Kaya siya po diha ang kuhan ka na makadosyo kung kalingawag ka. Wala dyan ito. Ikamot na ka. Nabilang ba na kung taon diha makahaw-haw ra diha. Ano haraga yun? Mandali naman gumaganis naman. Nagpaayuda na kahit tindahan mo. Nagpapakainit ng gumagawa. Kira mo dyan. Kasi pagkad sa graphic na. Pwede man mo kayang hakot na sa trabaho. Wala, pag-uroy. Diyan, kinahanglan mo. Nata. Bumugo na rin dito. Ito ito sa kapila. Ito sa mabuho. Wala na.
Kabul, naman ka. Hindi ka. Bidaan ba ni? Sugod na laban na laban. Kapten mo eh. Sabagay ka. Hindi yan, ganun. Sa hindi Naghandog lang pa siya. kanto ka jo kay kan ka minsan nagbalik ang giinan na ayon nagbalik ali ko kay natay dakang bayranan Listen, Alam ko, lagi iyan lang ganun. ganun buntag no pero mo pagbalik mo sa Bati na champion ko ito, bati. Kami na nasa plano. Sugod, laban ng laban, sugod ang sugod. Lalabirahin! Laban ng laban, sugod ang sugod. Laban ng laban, lalabirahin, laban ng nak pasigay ak suga des taas nak Laban na sugod na sugod. hera mas BJ ganyan ito wahing ulas BJ nakita mo dito Kaya nga, oy. Sikad na, oy. sila BJ Kaangat. Maurag po no. Di man sa mga daog ng Rottweiler. May college kanunay na champion. Champion. Karon pa nila champion gani. Bajer ni champion nila sa amo kay Lucky kami nangusog. Snack ko be? Snack naman po. Opo ito. Kamay. Nahuslot. Nakita ko. Ma. Paano ba? Spot doon. Kasi makatunog ba? Paano ba makapoy? Lapamang ma. Say, sakto kay. Bawa may makahaw. Delikado. Gagom? Dara doon. Kanuri oh. Sama ko. Sakto. Agoy na. Slot pa sa trabaho. Kanina pa. Ito be. Kasakit ba sa tiyan mo? Sa sting mo. Kapag nakatod. Kaya mas busy doon uli doon. Nag-unsa pa man dito. Dahil naman siya dyan. Attendance pa to. Ako attendance. Diya. Wait, kwenta to yung atin-atin dito po kayong attendance. Mas muna importante na attendance din dito. Okay. Masa man mula sa gandong nektay-nektay. Lang. Ugma. Tingko pa mo dayo mo.
Kaya, inikta. Kani laman imo dong necktie dong. Ha? Pwede rin eh. Kani good. Hi. Yun, ano sige. Hello. Balik ka mga wala size. Sa ko gikan ko kanan. Ikan lang. Laban, sugod ng sugod. Sama, mama. Lala. Lala, lala. Sama mo na, mama. Kamu tuh kiatag ni mo 1 kilo. Waoy. Kano bitaw mama? Wah, lagi. Ay, Apa na akong kang giingnan nga. Ihara na nimo. ewa ta. Ayaw na duma pa gay ko kainom mo. Inom kang gitutom ka. Ay nakagap. Pagkaon diha ay bander na may luto diha na isudaan. Inom naman. Tawag ko din sa Krisya. Hindi ka nila makita. Kuha ka nila? Ano ka Natawag ka si Jordan. Ano, Krisya? Ano, giingnan dyan. Nawang ko na ID. Pwede naman mo kag ID diyan. Pwede naman sa mukha bayad naman. Nawa man giusikan naman nun dyan. Sus, bata. Ang tingnan, ang good. Ay, Huwag sa katong Why sinuwag nila tayo? sa una na ba sitwasyon. Wala magtingin. Gamit din sa nga. Ano naman tayo mo man tayo kang regaluhan, no? Diyan na ka na mo regaluhan mo. Graduate na ka. hindi na, dagano na nang lagi. Huwag lahos na. Ito na ba sa lang, Jujun? Dagano, dahil nang game. Wala maka ma? Minsan man na ba? Secret. Minsan naman. Ano natin sa mga birthday? Ay, na yun. Sa. November? 5. Sa simbahan? Tatay? Ano ito? October to. Mama na regalo. Pagkano niya. Minsan man naman. Mapagtarong, bitaw mo kaya libro ko bang ito sa 1K. Anay, zizaraw dito ng bit-bit. Ako dito ng diingnan nga. Ako pa ang giingnan ha kalinawa ng imong Ang kwarta. bihatag ba yan mo kay Gihatag bitaw pero imo mang gibawi. Nara di Frank na hatang Riyama. Di-prank na. Ano, lagi ng prank lagi sumukan. Kanina, rabadya ko kumukay-ukay pa. Puslot-puslot nimo diha ag mga tagak na ng imong Ayaw ko ginara, mama. trabaho ninyo. Adya po. Abo ang area. Kaning kon kay agsalin man ni manong nga kwarta. Ano? Diyan na mo pinunod ko nang. Da. Ako nang gibayaran. Ako nang gibayaran si mama mo ni. Awa man, awa jud na siguro ma. Sa kagibutang mo rin Baba ko itong giyata ganina. Ganina. Ayun eh. Di siya man ko ganina. Ato paglakaw na ako. Anong sa baka magtulong? Ang itunol Di nimo. wala ka uy day adto jud ko kabon. Iniingon ko nimo na. Bayad. Maingon pa ganyan kapag kuwan. Hingingon man gali ko. Ayaw ko guwan naman na kainong dong nako. Hingingon man gali ko nga. Ibadad na kay kaning mawa na hinuon. Siya, ingon ka pag dawat mo. Wala, di ka bayad.
Mau gani. Diya ako Dahil ko nga, mo. di na kong bayad. Ay, ako ko ano mama. Mauri ni Igaon na po 500. Talik ako. Hiloy mo gilaga-laga na ha. Ay, mama. Ah, sige, bayad na dahil ni Ria, ma. O lagi. Ayan, Talik dyan po, apil at adyaw sa Korea. Si mama, Adyaw- umundang ako. Hindi na ako naskwila. Uy. Apay labot na ho gajud ka na man. Kana nakapalitod ko. Mauna siguro. Si Ria sige inom ana. Sige, di ko. Hindi na lang ako. Hindi matanggaw ko sa tubig. Busa mo to mo ho ana in town day. Asa laman mo na nawa, laman mo. Isa na matanim. Ang araw na mangit-ngitan nito. Tingnan mo kung katipaan eh. Ngit-ngitang ba po ka adyo eh. Si Ria kay lami ita. Di na do ko pakita oy. Wala ko matulog. Ako kung mga ganina nagkasugkuhan. Kako sugli na rin aho. Sama-sama tahin ba? Aho maninggi huga ning aho or di. Yung maning gitahian na ma. Ah, kapuya ning mga tiguang na hindi natakakita. Asa Gasaran. kaputo ti rin. Aho di pilaan. Kitra ba dyan sa mata? Unya kay BJ! Nanong karon pa mang kanak? Maso! ito diha na kay masabta. Wala lagi kay ngulig paniod to. Di sa ka na niod to. Wala kang luto. Wala kang lutuan. Diba niluto ron ba? Hindi pinagdahalang ito. Chat kong ate ganina. Isa naman po. Anong chat niyo? Bato yung buko. Diyan. Ah, ba kang ina na nga. Di lagi ako ang mag-online anong cellphone. Adto ni kuya ni mo chat. Kaya mo ni kanong may online. Kay duwa, sila ba lalipat? Ay, kita na kung Mama, asa cellphone? Inalimton mo. Ako cellphone mama. Sa ate. Ano na po kung kabuangan na ng cellphone mo. Grabe na, di pa ko pa ng kanon. Kaya kung pasanin ka. Naya, kaya ba na ako kaya nakain ng dong ko. Kaya nang jud ko na kuan na jud na sa ako. Sorry na. Wow. Ay, mama. Di rin ka mapinsin siya. Sinsya. Sinsya mo. Eh, mama lang yan. Aja, rugluwa kay matong sukong. Di lagi ka mawatawan sa unipas. Bahala ka. Pasawa, dyo ka mano. Kinsa po ang konsensya. Si mama, kadud kayo sumutan. Nabadyo ko. Wala po. Kung tagaan, konsensya, ba? Doon ka ba? O mao, memory Guzmel. Di pa kayo kahurot. Aw, di pa kayo kahurot sa amin. Dili, di pa kahurot. Ahon, kwarta, aw. Di pa mahurot ang bayan mo. Ito mo nagsasunod. Asa naman, uy. Wala, wako di gihapod ni Aki ang isda. Wa man kung mo pudi. Dapat na ay singko ni Kaki. Eh, ba naman si Jang? Ah, cellphone ni kuya. Gilugang Ria. Ipalit lagi kung cellphone ni ano ko. Para makamit ko na. Daya sa naman tong cellphone mo ko ba daya to'y paso. Luloy. Unsay kuwang ana. Ulgiran ang Cellphone na, dahil cellphone na mga naaman mo. Ha? Yung nani mo? Oh, dili ba dyan itong habilin? Ako. Kana ano lagi na? Paasa.
Kamu na pandugit nga, diba? Pandugit siya. Ate ko niya na. Sila kasi ba? Basta naman ko na sige mag-orderan naman ko na. Ang motor niya may kisod. Gano dya kay anda sa motor na. Maghapon kay uuwan mabasa di mo tapos din andar. Palit anak ko sige. Asara. Isa rin na doon ng Pilipinas. Ha? Uy, nagpadado. Okay. Magkano ka into? Nakaruman. Sili, magkita. Mana? Mari. Aman. Hindi. Mana? Anay? Ang mga hapon. Huwag mawala mo kuha na. Mawati na. Oo, siguro si Mama og harap pa na akong kuara sa mata. Kasi te, basin bali, liog din te. Ilihan man ito. No, at itagod sa pila na mo yun. Feel na ko ba ka nang daghan ako sa muka na ako sa sigag bata. Tapos na rin tawag sa tuna-tuna sa kita. Ito na sa kita. Hindi ko magbumbuhan. Kami. Kagikan sa init, naligo mo. Minuang na Manila trabaho. Dapat buntag, unta mo na kamakanan. Buntag mo na kamang. Balik ka mo dito. Kay aron dili pa mo magbuhat sa init. Mas mohon nyo dyan ang lawas. Ilaw mo na ng principal.
Pagkakita. Gusto ko na But na, sa unang day na ay 2,000 ilang pawag sa tapos 2 weeks sila daw 2 weeks talo na sila ato mas sila mag-work sa Wi-Fi karon. massive Bye-bye ang kadalibin man. tapos okay lang mga Ano may matamak ko. Anong makakuha ang magkwata na industry? Aman ay Bisa sa revisi kay magigda sa ato ito. Wala ka pa panood mo natin. Ito. Bukan. at kato si Carlos. Pwede na ito apply. International sa Mo na lang imong apply pa-upload. siwat pa. Saya pa. Amo din ka daw. Kan daog lapis mo pagkayo kan bagay hindi sa perfect dua laki body buot ka first ano na ko doon nakasuwat mabatutingkan kuha first me kaya wala magikuhaan dito Tambal eh, ng tangad mo ma? first me labi na una dito Hi po. yung mga una butang ko doon ang gabi na lang mag-ingon How di kang pakanong kuan ma? una butang kay na buslot ngalata do ka buok Okra nga binilinder. Namo kay daog na bitagsikan mi. No. Di ba? Kay daga mong kuan. Mo inom pag okra nga binilinder ma. Kaduroy na ato na daga tubig ko. Tambal nga ni no. Tambalan. Yung high blood. Ba mo ay Taka man ka high blood po doy. Mo na ko ano na Okay. Boy. Yo kay pag duwel kamo Galing ko baka itong amo na yan ito. ulit si duwel na dayon. Buot. Okay. Ano ba ito? Pwede po, din sa. Ganahan na nakano. Ay, ganahan na ko sa kadugasan nito ganyan. Mura lagi sa nagkaon nagsipon ma. Eh, Okra pa nga blender. sigaon? Yung amo. Pagduman na mo. Saan naman ko na po doon? Dugay ka din naman, panghiwi, pagkatid kinahian. Si Rhea po nga kahibang pertingit-ngita no. Hindi mo pa naibalik. Hindi na. Yan, na. Hindi ko laman. Dapat ay mo itong ibali ate para inagpuan ibali siya. Nagana. Imo din ginaw. Now,
Ani magkuti na mo kuan ko. Oy, balik taron ko dali mo. Balik po yun. Paman ni mabalik. Lain mo, balik. Design mo na. Kasama ka sa taas na. Kanina laman. Diyan ako na pumutrohon. Unsa bang? Ito ka? Ako naman yung gibalik ganina. Ako na pong gitangtang. Kaya ko mali na po ko. Sakto dito ganina di enta no. Sus. Ano tayo? Kung nakuan mo makindi mo gazok sakto na po. May maling akala. Ha? Muna mong maling akala. Si Mike nagasingot anak sininaan tita ni mo Mike. Nanimaho na po nagkuan ng sana. Ayaw, ingana may kawakar baka nang manlaw. Gikan makakasa kanan. May buwa mo Mao na hindi mo naw manangakuan na tungod kay gikan mas init di. Asirit-siritan mo. Kuya yung dahaw mo na. What? What? Oh my God! Ay, Mahadlo ko nga lakay-lakay. Ako malumay siya. sa wabalik. Tan-awal buwan. Kaon na nga to riyan. Ako tuto. Siguro mga buwak. Ay, nalaws ang mga rose. Nalaws ang mga rose. Sayang. Ay, Ay, nako. Saon naman yung trabaho. Ang sarap ang musake. Matod na ako. Bagtas na ron. Malit ka. Tapos na po yan. Napahatid ka kuya, pero tuwad saan mo motor, saan mo motor. Ato lagi ni mo ma. Magsakay ko ikaw tuod. Tupid ang paeta, galing ang kinabuhi. Gujog mauna na yung imong bisyohon, Ria. Macho pala may muutong na lang. Di, dyan, arto kang kuya, dahil sa human. Pero makaabot mo sa kuan, tutod, saan mo, dahil abutin mo dito sa skulahan, no? Siyempre, di man kumaandar o di naman ikaw balik. Usa ka mo suggest kaya. Pakita sa kang gilas dito sa imong mga classmate. Ano ba uwing buwa? Kaya mag-uul, magkagway mga tunim. Sumutan, gani ko ito kay. Kanina, ingon siya. Ito nakuay kay. Kuan ko kanang na stress na kami.
Ang kanilang sagahan. Tuhod na ako dito sa fishbowl ang dati. Bali, kasi nang motor ma. Tawaan ko nila. Kalaging pupo ah. Parehas na manggod nirda eh. Parehas na ni sila na. Ah. Kami sung dia po na. Kay ako naman ang gipit ko ingon. Ag yung ingon nagkatong kini tila ni Denise ilaw. Ah. Parehas na. Sao naman ni nanay. Maugod. Dahil naman ako ang zero. Toy, bakit toy? Ay, lapis. Toy. So, paghukugan eh. Ay, naku. Itahi anime mo. Ay, nako. Sao huling buhat ang di matutiguan ni Mag. Ah! Di kaya pon si Mama katiga. Check up may umama. Hospital. Oh. Kasi sa baptis. Asa na yun? Check up po diha sa dinit floor. No, hangat. Hapo ipa-check up ni mahong lang ng ingani ni kasakit man. Hain naman na. Ako rabi. Kaya ako dito. Tumulong sa mga kisipasan. Maong sa ba na, mama? Ha? Mga bugto nang tinahima. Maong sa ba na, mama? Ano yan? Ang sa gani. Mama, dapat ako. Ulo siya. Nato pa mi sa HM. Palitan ng takanang kinilas. Ay, mas lang na ikaw ko naman. Nanong wag man pili gapon. Di na, ano si kwarta. Ang kapunsin siya. Ingon badya ko nga. Ako lagi yung ko lagi. Ingon badya ko nga. Ikaw ray mo pili. Ngayon, di ako nga ma. Di ako na rin malangan. Wala po kwarta. Di na naman kayo magkapunsin siya. Asa raman po kang dagong. O tanong rin dayo. Tanong rin siya dayo. 336 na mama. Ay, Be. Dali, bato na ko. Dali. Naman. Ambi. Saan natin eh? Namugat na kasi niya. Bigay gamit sa day. Uy, ba na day? Mag-imo sila ganyan. Ayun na, pudaan na ko eh. Nga. Sakto na. Tingnan ng mama. Mami. Isong-song dito sa mabad mo. Matsug-atsug bigat sa kabatang buwan. Mao betang gipalitan ka kung nasakit ka mo ba na dyan tanto mo gipalitan ka og isda.
Para malastik yung mukha. Di ba? Nalastik? Sa tingin sa Ay, nako, di man maminaw na sila. Ay, ate. Ate. chatan na nga. Isaan man na si tawat. Si Katirin. Tiring nga. Paha. Gusto mo lang ito ka maasin. Ampot ni sa akin. Mami, ang po mamain mo naman to gisulot. Aray. Wa ako, unja mama. Magbasta. Hindi. Naku, maglag. Maglapit sa labas. Ay, hari kong kusina ay. Di ko kayo pika. Nagmamo ko inis eh. Kapon na lang hindi na mama. La. Tabang nga ano? Ano? Tabang ako bukas. Oh, Ambi sa panog sa amin dong. Judge na ba si Dayo si Ano ko? Kumbensya si mama. Pilihan sa mama. Naglunipat. Bibi, may bayad. Ayaw. Pwede man tayo mga artista. Tanat ang kang siyang mo. Tawag ka doon. Ikaw. Si Ria asar kagahong ko Andre Dagong. Uy, imo tong gikuan sa imong bag tanawan. Dikito. Tulok sud mo diaron. Nalagi to diha. son. May nakakita ko kanina dagong. Dira to sa ari na to. O lagi nakahig to nimo. O wa man gajud. Nada to diha sa imong bag siguro. Ang mabasa wa man gajud dire. Mani dagong order. Ma'am, saga ba? Discuss si Zakay. Discuss in person. Magkwento 5%. 90%. Mas taan mag-ijang. Mas taas mag-ijang. Kwento. Storytelling. Dong ako ka na. O ka na lay ko. Ano po ako kasi. Napil ko
Nandiyan mga sir daw, sound. Sa. Ano ka mag, amot pentuan. Wa, dapat wapin sila. Sila yung pentuan. Ala sir, unin ninyo sir, kay isunod kami. Gamay ka man kamangunon dito sa likod sa eskwelahan. Diwas, awad ming gawas ba ma? Abi na mo ma. Hey guys, ako pamot ni mo Mura na may nay gamay ba? Di ba ma? Ano man? Tabunan among kuan. Tabunan among kuan ba? Giprang ka dito mo nawag mo slaughter. Ano ba? Gipang tabunan among kuan, just ipalibot-libot ra mi sa sud sa eskwelahan. Liko mo kay naisagbot. Ana bro, dadara dito nila ana. Sabig-sabig. Na, init ko kado. Ito mo diri. Init kado. Liko mo kay naisabot. Nagulitan dito na ako. Unsa man nagsabot, mulakaw. Lili ko ay pag-ana libot-libot ra sa suso eskwelahan. Liko na po libot-libot, ipisi nilang ipabutang wala imotoy mo nun, duko na pug ka. Ito mabot ako sa finish line, ato na mi kay manganan. Kumay ka. Saka ka to, na isa mga saka ano ba ma? Training ka. Sulit po mo 16 ako. Sulit yung 60. Ang ibayad ba ito yung Aerox ko? Happy mo. Happy mo. Daga, pilang dua.
Wala rin wala balik lang. Anda udah puas mah. Sudah tuh mah. We are the champion. We This is what movie?
Wait ko gikapay. Sarap mo ko dahil ka. Okay, ay.